Nagpahibaw ang kapin sa 400 ka mga kompanya sa Central Visayas nga nagpatuman na sila og flexible work arrangement. Usa sa gitanaw ang epekto sa pagsaka sa presyo sa gasolina ug sa grabing kainit sa panahon. Ano ang report ni Fe Dumabo? Usa na niini sa gipatuman nga flexible work arrangement ang pagkompress sa oras o reduction of time o ang pagpatuman sa upat ka adlaw nga pagtrabaho sud sa usa ka semana. Apil na usab niini ang mga nagpatuman sa work from home. Gikan sa 444 nitong March, miabot na sa 856 ka mga kumpanya ang mipatuman og flexible work arrangement. Sukad April 21, human madugangi og 412 ka mga kumpanya. Sagad sa mga kumpanya nga mipatuman sa flexible work arrangement, mga anaa sa manufacturing, administrative ug anaa sa support service, accommodation ug food service, information and communication ug sa construction industry. Sa nadawat nga report sa DOLE 7, sagad nga rason mao ang financial losses ug kakuwangan sa market o ang pagminus na sa demand sa mga konsumidor. Usa sa gitanaw nga hinungdan maong pagsaka sa mga presyo sa produktong petrolyo ug ubang palitunon. That the employers and the workers may agree to adopt a flexible work arrangement to limit the exposure to extreme heat and strenuous activities. Work from home arrangement can also, a flexible work arrangement can actually be agreed upon by the workers and the management as well. Samtang karong Abril, usa na usab sa gitanaw nga rason sa pagpatuman og flexible work arrangement ang nasinating grabing kainit sa panahon. Samtang ni nagpadayon ang kainit sa panahon tungod sa El Nino ug sa nasinating haze sa Metro Cebu. Gilagway usab sa Occupational Safety and Health Center sa DOLE 7 nga risgo sa panlawas sa mga trabahante nga anaa sa field nga makahanggap og mga abog. Human giisang health alert tungod sa pagsaka sa air quality index sa Metro Cebu. These are encouraged actually to comply, to institute as well. They directed to institute that one. So one is the to assess the risk of exposure of workers to extreme heat, vis-a-vis whether existing comorbidities, especially with those with hypertensive, with kidney diseases, and implement appropriate control measures such as number one, elimination of heat and humidity in workplaces through effective ventilation. Ang atong DO252 provides balaod nga ang workers can always mitigate themselves if feel nila hazardous na sa ila. Yes, pwede sila naa sila yung option. Itong atong worker na magawas din from the workplaces. So again, kung magawas na, that's a general public. So we follow the DNR rules and regulations. So they advise us to wear sa katong N95 mask to protect them. Subay sa karisgo sa panlawas, giawhag usab sa hepe sa Talisay City Police ang iyang mga sakop nga magpatrolya sa kadalanan nga magsulob og face mask. Ilabi na niadto nga adunay mga gihambin nga respiratory illness. Hindi pahimanganuan nato ang personnel nga gi-encourage nato nga sila magsuot og face mask, especially itong naagid sa field kanang magpatrolya. Labi na katong naay mga respiratory mga illnesses nga, although there is no specific directive to wear face mask, mas maayos siguro nga sila mismo suot og face mask. Obani Cleofer Lumayag, Fe Dumabok, Balitang Bisdak.